What's up mga suwangon? It's your boy again, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang panibago na namang video. At kung hindi mo pa ako kilala, huwag kang mag-alala dahil hindi din naman kita kilala. Pero kahit hindi tayo magkakilala, pwede mo pa rin i-click yung subscribe button, hit the notification bell para madagdagan yung ating konting motibasyon na gumawa pa na tayo ng mapakamarami pang video. At sa video ito mga kasuwang, gagawa na naman tayo ng panibago na namang challenge. Ang gagawin nyo lang, watch until the end. So, let's start the challenge. So, mauna niya ang challenge niya akong giingon, no? Kanang kauban ako mga kauban sa trabaho, ayan. So, kanis, among buhaton we will be doing again na samyang challenge, pero magbuhat ko ani nga vlog before, tanaw na lang ninyo, pero karon this time butangan na mo og kanang twist, no? And mao yung challenge, magbato-bato pick sila, tapos after ang mapilde, syempre mao'y wahi nga makapili sa mystery drink. Takoy mga mystery drink dere, so may bawaan na to na unya kung unsay lang na inom, kung kinsa yung mapili o kinsa yung mudaog. So, let's start! Kisay mo na. Kisay mo na. Si Ate Ren, sige tate. Sige. Ikaw mo dati. Ikaw sa Ate Ren. 1, 2, 3. Sige. Nasa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ako na ako. So, sa yung pilihan na natin, nga drinks to eh. So, ako na. Oh, ang pilihan mo ba? Kini. Oh, kana. So, si yan, kaon sa yan. okay. May papapili ko ba? Pilihan ko, permente. Ehot doon ako na. So, what's the meaning or translate this word, kagumkum? Pagumpong crunchy. Crunchy. Very good. Doon mo, te. Inom, te. Tanaw sa camera yun, kaya mag-inom. Usa ka kasuyop, ha? Ayaw hutda. Sige, sige. Anong kailangan kong gawin? Unsay na inom niyo? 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 Tuyo! Tagal ko sila lagi mo. Oh, so, ayan, no? Nakita ninyo, tuyo na inom ni Ate Rems. Bagit. Asa yung pilihan mo ni words? Kare. Kaya, okay. So, Elvira, kaon sa Biray. Sige. Hanga eh. Iso, tigil mo. So, ang challenge wala pa eh. Wala sa inom may tubig, ha? Ay. Oh, wala sa inom may tubig. Gabagungit si Miray. Okay. Tongue twister. Hindi, uday. 10 times ha, dapat paspason. Payag di magkuha na. Sa kitang kaya lagi dahil. Gipaak sa umagak ang pahak nga pugha. Gipaak sa umagak ang pahak nga pugha. Kanarid. Oh, sige. So, gipaak sa... Asa man Umagak ang pahak nga pugha. Nga pughak. Gipaak sa umagak. Mas na. Adik ko! Ano sa? Sige na, challenge gani na. Gipaak sa umagak ang pahak nga pughak. Gipaak sa umagak ang pahak. Adik ko ka! Oh, sige, sige. Inom. Asa din, gipili boards? Kanay. Dito ka, Biray. Sige. Okay. May nang buba na. Oh, dungan mo. Sige. Yan na. Dungan mo. Dali. Ilis na Yung ano eh. Sige, Biray. Ginagawa mo? Punta na inom mo, boards. Kuya. Toyo na ba? So, na po laing na biktima sa toyo, mga kasuwang. Oh.
pildi ko. No. Pildi ka. Afterwards. Kasi pilihan mo. Nakakaon ako! Kasi pilihan mo. Kaon na, James. Ganon, dyan ako. Kaya... Ay, putot na binili ko! Okay. Sarap. Okay, tongue twister. Another tongue twister. Ang pito, kapito, pito, sapato. Tubang dali. Nasa? Sige. Nasa ba? Ang pito, kapito, pito, sapato. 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 Sapato. Okay. Kurasan yung butang kayo. Tuyo ka ba? Tuyo ka ba kay Janre? Wala sa pag-uwi. Sige. Tagal na kayo Hey. yan. Pag-inagang. 1, 2. Pili ka. Anong magagawa? Laging natutulog. Yoy. Asa yung mga Ano? ano yan? Yan eh. Asa yung word? Words. Tanaw ko. Pagbubuti saya. Robot isa. Walang unta na yung R. Kaya dyan ito with JJR. Inghang no? Translate. Pagmaya. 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 Kalipay? Oo. Kalipay ah. Okay. Bibilitin mo yan? Ano? Tagol? Nyumya eh? Balik daw. Bakit ba? Isa lang pod. So, 1. isa lang. 1 to. Gige. 1 to. Kisa daw. Ako. Sige yan. Pili. Kali. Ikaw. Kaon. Ano ba ba? Kaon. Gunggong. Tadadan, tadadan, dan, dan, tadadan, dan, dan. Translate or give a meaning, duyog. Music, kanta? Duyog? Duyog. Oh. Hindi, kanta? Dili. Gitara? Sounds like. So, asya kasama to sa duyog. Kana mga nananaw diha, kato mga nga ang mga kabisaya na mga nananaw. Kasabot mo ko sa meaning aning duyog, amot pa po. Kasi ko kasabot sa laom nga meaning aning duyog, pero Ana? Or duyog murag uban or sa ba? duyog? Wow! Hindi mo, gitara. Murag duyog dali, sige ka. Gani, di ba? Sige. Oh, sige ka. Imo to yan. Mana ka kaon? Saigon. Naman na. Hindi ba tayo mo. Tanaw sa mo dali ha, ni guman yung inom. Pa. Masa niya inom niyo ba? Tuyo. Tuyo na. Okay, game. Okay. 1, 2. Tananan. Ready, set, go. Pildi ko. Ganahan siya ka magsigkao na. Kani. Suka na yung mga. Gamay yun. Asan ba yan? Ang ko niya. Okay, hugot ko. Pagkanta ko. Translate in English or Tagalog. Isilsil sa imong alimpatakan. Isilsil sa imong alimpatakan. Tagalog. Or Oh, English. or English. Nara na. Ibutang sa utok. Asa ito, pili ako kanino? Tagalog Saya pag na. audi. Tagalog pag audi. English ano sa English, oh. Isil-sil sa imong alimpatakan. Tagalog na English. Tagalog lang. Tagalog lang. Tagalog.
Kaya ako English. Ilagay sa iyong utak. Sabi na kung yung ilagay sa utin. Yeah. Okay. Matawa si Dr. lang kapuasta doon. 1, 2. Double kill! Okay. Okay, saan po? Tanda po, tanda. Oh, dako ko. Okay. So, mag-asawa din sila. Sila magkontra karon. So, talikod. Okay. One, Tusa. Yan na yan. one, two, three. Kasi, pasyo ka kakaon boards. Nasa'yo mo nun boards. Masikisa? Oo. Okay? No! Sige. May pamikay na nabusog pa. Kita pwede kalaban sa akin. mata. Ano? Kalaban? Oo nga, dahil. Kami pong jay-jay. Kuan. Translate this or give a The meaning of new this. word. Kulba hinam. Iba hinam? Oh. Sa translate ta. Kulba hinam. Kulba hinam or unsay meaning eh. Kulba hinam. Ako, apo ko kasabot kayo ni. Bibiting ni. Kaya mga kabisaya diha, nananaw. Kulbaan nga giganahan. Uy, kulbaan. Kulbaan nga giganahan. Tama ba? Comment ninyo kung tama. Pero, I don't know kung sakto ba. Mabawas? Dili ka nang hinam nga. Kulba hinam. Ganyan hinam nga kadawat ang kwarta. Ha? Kulba hinam. O ka, amot. Pareha nga na bang. Basta nakita lang na ako ni sa internet. Okay ba unsay meaning? But, this is a Cebuano word nga laom kayo, no? Tara ha? Lord, saan inom na mo yung pa? Oy, yung akin! Toyo na pod! Ayan. Pili ka dyan. Ay, pili ka dyan. Ako So- nasad! Kain ka! Kaya. Okay. Kain, oy! Taon dan. Sige lang. Ay pa na, o kada ko sumem. Murag nagkuan, nagkuan na to. Murag namuot sa sato ang liguhat ro. Kasi mystery drink. Kuan yan. Translate this. Kahidlaw. Kahidlaw. Kamingaw, o ka. Oh. Kahidlaw? Dili gikuangan. Kahidlaw. Ikuangan sa unsa. Hidlaw nabong na. Mura. Mura Oo, kayo, ha? nabong na ko maghidlaw na ko kuan. Maghidlaw na ko kuan. Amot lang. Ako kay bawa sakay. Gamit Kahidlaw. Pero Kahidlaw. Gamit may word nga hidlaw kay kanang nabong na ba kay kaon nga. Kahidlaw. Hidlaw ko kaog karne. Oh, so karon para maka. Nabong na ba? Kamu, nahidlaw na mo! Ako, wapa! Kaya pa siya kakaon ng samyang. Sige. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Run. Unay, gusto ko balikan tayo na ko na. Isa sunod. Okay. 1, 2, 3! Apel din ito maganda. Samyan. Ay, sarap neto. Ang sarap. Ang dami. Wala kong ubusin. Yan. Ano sa'yo word yan? Parap. Tongue twister. Ano na? Ang nakayatak. Tawang magbasa yan. Tawang magbasa. Ang nakayatak, nayatakan. Ang nakayatak na yatakan. Kasi nga bad words ka na. Ang nakayatak na yatakan. sakto ang sa Ang paano tayo ilagay nakayatak, sa kukote. nayatakan, ang Pero, pwede nakayatak, mo ilagay sa utak nayatakan, mo. ang nakayatak, nayatakan, ang nakayatak, nayatakan, ang nakayatak, nayatakan, ang nakayatak, nayatakan, ang nakayatak, nayatakan. Pwede
tongue twister. So, isay muna. Ang tongue twister. Ay, isa-isa? Mukhaon muna og samyang, una mag tongue twister. Isa-isa na. O, isa-isa. Okay. Dapat paspas na rin ang tongue twister. Ikaw na, Birds. Kay, anak kang tongue twister. Tongue twister, dapat paspas na ha. Ang tongue twister kay ang iho ihawa hiwaa. Ang iyo ihawa hiwaa. Ang Mas, iyo mas. ihawa ihawa. Ang iho hiwaa, ang iyo ihawa hiwaa. Ang iyo ihawa hiwaa. Paspas mo. Ang iyo ihawa hiwaa. Ato ba dali? Hindi ko kaya. Ato bang dali? Ang iyo hiwaa hiwaa. Ang iyo ihawa hiwaa. Ang iyo ihawa hiwaa. Ang iyo ihawa hiwaa. Kaya biray. Tumang dali. Kaon na to. Kaon na to. Kani, ang balay ni Bilay Libat. Paspasa ha. Dapat matubang ka dali. Aray. Paspas. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilat. Hoy, bad yun ha. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Libat. Ang balay ni Libay Bilat. Libat. Bastos ka! Ang balay ni Libat. Tongue twister ni nga Bisaya. No, walay bastos anay pero depende na sa inyo pagsabot. Ito. Pusga ha. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Oh. Ang balay ni Bilay Bala. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Samyang. Samyang. Tagana sa samyang. Dagan son. Gusto mo pagbabain. I can like count sa kotado. Oh my God! Wow! Ikaw kaon sa imo. Kaman to. Kaman ni mao. Hala, ano yung tongue twister? Kuwang na. Mao lang gihapon good siguro no. Kato. Di kuwang. Ha? Tapang ko itong twister ano nga. Ah, dara. Ang pingan yan ha, kay Murag medyo critical kayo ni nga katang twister. Lulhua ang lulhoonon. Lulhua ang lulhuonon. Lulhua ang Mas basa. Lulhua ang lulhuonon. Lulhua ang lulhuonon. Tarong maglitok ba? Lulhua ang lulhuonon. Sunod. Ano naman to? Kajay. Dito nang ganyan. Ang color sa purol ni Dolor di color. Bili tayo ng ganyan. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color sa porol ni Dolor di color. Ang color ang color sa porol ni Dolor di color. Ang polo sa color ni Dolor. Ang pula. Ang color. Ang color sa polo ni Dolor di color. Ang polo sa polo ni Dolor di color. Ang color sa polo So ayun mga kasuwang, salamat kayo no sa pag-observe niyo sa amuang vlog. So na ako mga kauban dito sa trabaho. Hello. Hi. Sarap. Ayaw mo kanino pag-kuhan na click sa subscribe button and hit the notification bell para updated hapon mo.